Napunan o galain pang kaso sa COVID-19 ang Mandawi City Jail. Samtang gikalipay karon sa syudad ang mga pasyente nga hingpit na giyong naayo sa mong banatian. Ang report ni Nico Serino. Sa datos gikan sa Mandawi City, napunan kagahapon og usa pa ka kaso ang nagpositibo. Usa ka lalaki nga inmate o person deprived of liberty sa City Jail ang positibo. Musumada na tanan sa 89 ang positibo sa prisuhan. Naa sa City Jail nga confined sila. Samtang 111 na tanan ang positibo nga kaso sa COVID-19 sa Mandawi. Apan bisan pa kung napunan ang mga kaso sa syudad, gikalipay sab sa mga opisyales ang mga istorya sa kalampusan. Gihangop ang hingpit ng recovery sa tulo ka mga pasyente nga nagpositibo taga barangay Kasuntingan. Pag-abot sa pasyente gikan sa isolation center, mainiton siya nga gisugat sa mga opisyales pahalipay sa iyang kaayuhan. Una na siyang na-admit sa ospital o gibalhin sa isolation center. Samtang ang laing duha ka pasyente, asawa og igsuon niini, naka-home isolation ra kay asymptomatic, nakaduha ka negative tests na usab. Sila mag-uban na. Mag-uban na gid sila pamilya kay tungod negative na ando. Atulo. Gumikan sa kalambuan, gitangtang na ang kordon sa dapit pamatuod nga gilibkas ang lockdown sa mga Pinoy-anan. Dako na tong kalipay no nga ang ato ang mga cases gawa sa City Jail lagi na hinay na taon sila recover. Kay mamanto ang ato ang protocol, once mo 2 negative sa swab test, deemed recovered na siya. Sa kinatibukan, moabot na sa unom tanan ang recovered patients sa Mandawi. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitong, Bisdak.